Gipahimuslan sa mga turista ang long weekend aron magbanding sa ilang kabanay ug higala sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Tungod kay long weekend ug holiday karong adlaw, pipila ka mga turista ang midayo sa Samal Island aron mag-relax ug mag-unwind. Kaganihang buntag midagsa ang mga turista nga buot masulit ang long weekend. First time ko po dito. First. Pero excited po ako sa beaches. Yung ngayon po sa ano lang kami, sa resort lang po. Resort? Sana hindi umulan. Kung beach resorts ang pagkahisigutan, inain sa atong mga kapuso nga buot mag-relax ang Samal Island. Gilang kuban sa kapin 300 ka resort ang Samal Island. Busa, di kayod kamutdan sa mga pwede masuruyan. Ubay-ubay ka mga turista ang midayo karon dinhi sa usa ka beach resort sa Kaliklik, Samal Island tungod sa white sand ug tin-aw nga tubig. Plus backdrop pa jud ni ini ang maanindot nga mga building sa Davao City. Gusto namin dito talaga, nakaka-relax at saka may banda rin. Dinhi usab napili nga mag-family bonding ni Sheila kauban ng iyang asawa ug anak. Relaxing place. At saka, of course, yung food is masarap. Gani ang kadaghanan sa mga hotel ug room accommodation sa Samal Island, punuan. Daghan mga taga-gawas, daghan mga booking mga taga Mindanao, mga LGU sa Mindanao murag nagsuroy-suroy na gyud. Nagsuroy na sila, nagsugod na ba? Nagsugod. Busa gipanaguro sa usa ka barge terminal nga anaa sa maayong kondisyon ang ilang mga barge. Ginapanikamutan yun na muna na mga diriya sa mga ferry, makuhan dyan sa trabaho na yun. Within the span of a small time, makabihin balik. Dagsa gyud ang bisita. Then ang safety and security sa amuang area of jurisdiction is wala may problema. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.